Wala mi mabalakas o sag-usa. Among gitugyan o among gisalig ngadto sa Ginoo. Bisan sa magdaghang mga pagsulay pagpanglutos namo, apan wala nimo baliha. Naana mingon nga si Rudig silin ana. Niabot na diri sa samura ng istorya ha. Apan ang Ginoo nasayod sa among mga buhat ug unsa ba? Katinuod ang ilang gipang BBI o gipang butang-butang diri kanamo. Ang Dios ray masayod niya na diha sa mga tao. Para na wala mo na baliha. Kay nagpasabot ka na, timailhan ka na nga ang Dios sa kanunay nga kaming nag-uban kaming tanan nga sa formation na asya nagakuyog kanamo. Kinsa na malang di ay ang tintalon sa yawa kung ang tanan naanagikan sa iya. Di ba ang katong nangalagad nga mituo nga na Dios mao to'y tintalon sa panuway. Po apirunta kung unsa ang atong pagtupag salig ngadto kang Kristo kung mulunga pa lang ta sa usa lang kay gayon nga kita bugal-bugalan o kahabutang-butangan sa mga pulong. Pero para namo wala mi mapildi, wala mi mudaog, wala mi magpadala ni anang mga pulunga kay kanang mga tawhana wala po na sa masayod sa ilang gitamulong. Pero alang natong tanan nga kita nahibalo na magpadayon ta bisan pa mag-unsay mga pagsulay nga maabot tong kinabuhi. Atong lig-unon o atong dugangan ang atong pagsalig ug paglaom ngadto kang Kristo. Kaya atong ebanghelyo karon mas kami ang gipili ni Maria kay nakapili siya sa pagpamati sa pulong mensahe sa Dios kay ikumpara ni Marta. Si Marta pertini ang pangandam o pagkaon busy sa kusina kay moabot ang Ginoo. Apanaon sa may hitabo. Si Maria mao'y nagpabilin dito kay dito iyang gipili nga si Kristo iyang ikauban o iyang ika-encounter kanunay. Na gusto ba dita nga magpakamarta? Kisa may gipili sa Dios sa duha si Maria. Wa magpasabot nga di ta mukaon. Mukaon gihapon ta. Wa magpasabot nga atong biyaan ang atong tawhanon nga kalihukan diha sa atong pamilya. Ato gyapon amumahon na atong pamilya. Pero sa panahon nga dunay tawag ang Dios diha kanato, atong i-focus ngadto kaniya. Kay na Mariano naghukdom. Wa ni tulog ba? Duty pud na karong gabi Apan iyang isakripisyo ang iyang kaugalingon. Kay di lagi ta kabayad ug di ta magsakripisyo. Sao na malang nga to ang mga sa una pa labi na katong puno tas mga patuo mga padiyos-diyos unsa wa gyapon natuputla karon nagpabilin gyapon ta ng mga pagtulunan na makabayad ka ta pila lang ka oras nga may sakripisyo. Dili